Ika-27 nga Aldaw ta Kitanglad Celebration gisugdan na sa Libuna, Bukidnon. Kitanglad Protected Management Board nagpasalig nga padayong protektahan ang kinaiyahan, ilabi na ang Mount Kitanglad. Ano yung report? Adlaw Martes, formal nang gisugdan ang 3-day celebration sa 27th Aldaw ta Kitanglad sa probinsya sa Bukidnon. Ang selebrasyon nakasentro sa pagprotekta sa katubigan gikan sa Mount Kitanglad, subay sa tema nga Preserving Water, Sustaining Life, Honoring Heritage. Host LGU karon tuiga ang lungsod sa Libuna, diin duha ka barangay niini ang nalakip sa Kitanglad Protected Management Area. Maning atong ipahigayon gyud para sa pagpreserbar gyud sa atong Mount Kitanglad. So advocacy ba nga masulod gyud silang hunahuna kasing-kasing nga naagi tay bukid nga preserbahon aron lamang matabangan pod kagaya di oro, ang ulan, ang weather ba nga makatabang gyud. Dakong kalipay sab ang gibati sa Bukidnon Provincial Environment and Natural Resources Office sa DENR tungod nagpabiling lig-on ang suporta sa 8 ka mga LGU nga protektahan ang Mount Kitanglad. Aron sa pagpaabot kanila nga ang Mount Kitanglad maogyoy tinubdan sa kinabuhi tungod kay ang tubig nga nagdagay-day nga giinom sa tao maoy kinabuhi sa tao. Nagpahigayon sab og Kitanglad Guard Volunteers Congress diin gitambungan sa nagkadiyang KGV gikan sa nagkadiyang LGUs. Gipasabot kanila ang importansya sa pagprotekta ug pag-amuma sa Mount Kitanglad ingon man sa mga nagkadiyang programa nga makuha nila gikan sa mga ahensya sa gobyerno. Bisag nagkaedad na ang among edad sa uban akong mga miyembro apan interesado gyapon og kursunada nga unta magpabilin ang panglantaw nga ang Mount Kitanglad Range Natural Park malauman nga walay mahitabo nga mga illegal activities. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.